Maayong hapon mga kawiwi, ani ana usab kita magsinamok sa inyo ang adlaw, sa inyong adlaw. Since na ako gamayng hari na bilin, so naka-decide ko nga mag-try kuno ko gama og salbaro. So naaman po yung lubi nga buhi-buhi salin sa kupras nga wala nakiti. So mo akong gigamit kay butangan mo pud ni siya lubi na. Kana laging first time ta. O dapat na tay first time nga recipe nga buhaton nato dapat mo try jud ta kay dili man ta maka-proceed sa sa unsay jud lami di ta makatilaw unsay lami ana nga recipe nga ug dili ta mo sulay di ba kabalo medyo kag Pinoy nga mo try ba yun na until you die do die success die salbahis so nanatay mga ingredients so ato na siya pang sagol lang mga dry ingredients ito na siyang ipang mix tanan so gagmay ra jud ni siya pero ang problema ni kay nasayop yun niya kung pamaagi ka na daghan akong tubig so medyo na dismaya ko ni gamay pero in fairness sa ang result ang timpla lami ra yun pud siya dili ra pud siya kamahayan basta ko muluto lami medyo lami pilingon po kay ka pag human ato kumot-kumot kumot ay puri ka pa ato na siyang batag cling wrap kay nuog man tanya wala mo kito nuog mga bala pa mga pangita so kato na lang kung gigamit kay cling wrap wala magbuot kay kuha na recipe buot man so maghuwat dahon kay kana laging bot bawo na kaunaw na po dahon kay kana laging butangan na putog dahon ani ihanig ba kaya ron inibutang sa kuan hulmahan di ba wala mo koy hulmahan kay wala koy hurnuhan kanang pang aesthetic jud pang aesthetic jud nga hulmahan nay kaldero nga kuan marara pud tagabing ka ni bunot ana ra pud ba wala daghang problema kay problema na daan so while ta nagpainit atong kuan kaldero o napawi pabukal atong pabukal nagpa tubo sa kuan harina maggama ta daan aning mga dahon-dahon kay aron unya dili ta magkarakarag bala patag pangita og tag dahon so ato na siyang i-prepare daan trapuhan jud na nimo kay nabi ni mga necessary part nga hugaw diba ano re necessary so ato na siyang guntingon into circle circle kunuhay pero ambot ba kung hiwi man po ng pagka circle ba na ningala mo nga lungag kog balas dili binalungagon ha ibutang na siya kay para ang inyong ipangluto bingka man nadag masalbaro mo sa na diha dili siya mapagod kay naaman siya ay balaso while ta naghulat nga mo tubo natulog sa oroy taning daplin na oring taas kay hulat po tagwa tubo po kay patubon pa po na kay maot pag di mo tubo so di ba ug ikaw dalutong di mo tubo di ba maot be po kayo ug maminyo kang dili to o pa kanito tubo di ba maot man sana all minyo nga wa ni tubo so pag check up na pod paglantaw nga tubo na so mapainit na pud aring kuan balas kay sila pa lutuon pa man ang balas kay aron dili pud maot ng taon ba di ba din pag human na tog kuan nitubo naman gini siya kunuhay sulbahis so ang atong luwag kay atong luwag yun siya ngalan na bala usa na diha serving spoon basta luwag na siya mong tawag ato na pong ukay-ukayon i-mix na pod ang kuan ang pinatubo pag human ni mo pipi-pipio na nimo diha pina taas nga pipi o ana din imo nang kuanon tarongon i-plaster sana nimo butang kay mao tay dili ma-plaster no plastaron jud din pag human nimo plaster ana niya imo na po na siyang panghiwa-hiwaon kay dapat kabantay ka nang salbaro nga murag pan ba kanang pan ba nga Bisaya mo na siya natawag authentic pan Bisaya mo na siya salbaro imo na siyang i-slice kay niluto na maporma ra po na siya murag na po siya i-slice ni human ni kaluto imo na po na siyang bali-balion di ba dili kay ka hasol og slice na ini kaluto so pag human na tog slice gigunting ang dahon kay tako ra man di ay so ato na siyang i-plaster diha kay di po siya ma-plaster mahiwi maot po kay result so pag butang ana takloban nimo atong sin nga limpyo ra mo tong lalom di ra po na pulog ng mga ugaw-ugaw na mas babaw patungan po nimo nagkalayas babaw bunot akong gamit kay daghan mang bunot dire so mao man jud sa garang gamiton po ng mga bingka-bingka mga unsa di bunot so bunot po akong gamit sigaan mo ng babaw gilalom kay aron masunog po ang babaw di po masunog mapagod ba pagod gamay kalami po ng crispy po pag lantaw pag check up na po tanong pa sa check up di ba naluto na kabantay mo nga na mura siya gislice so mo na atong gibuhat kanina so naluto naman na siya kana pagod na magani ang ilalom mula na pagod kay baga ra day akong balas so laban lang na siya lami ra gyapon na siya bahala di pagod ang ilalom
O di ba bali nimo dali ra kayo di na ka maglabad-labad pag slice di pang balion ra na siya. O nakalimot ko nga nanay ko yung brush dito, limpyo rin pa mga brush niya. Gibrasa na po nako, napay pinapurong murag katong taga Jerusalem ba? Anda, Jerusalem. Kay talisik man gud po di. Subawan ta init kay ko andi talisik so mapurong-purong sa paglaman ta rin gawas kay. Wala pa ba na mga tong Yusip nan. Tagam yun na. O pag check up kay luspad pa man so ato na pong ikapan, dami kapan. Puri aga ba? Buang jud. Butangan na tog oil kay oil. Butangan na tog oil kay aron da babo butangan nag oil ako ra man po nang kuan. Di ba tubig man tong uban ako aga oil lang purong gibutang. Kag Pinoy nga sa kung sari mo naan go for the best jud kita. O paglantaw kay murag hapit na man siya naluto dito sloko na pud siya kay di ba nga na man jud ta mag lantaw og check up o tara pa sa check up og naluto na ba jud wala na madala inig tuslok o tuslok ni salwahis yun ang term tuslok eh wala na may nadala nga murag basa o may nadala nga basa di naluto na siya yung tuslok may dalang basa luto na buang yun puri aga ba niluto na to siya magama na patag another kuan na pod kay balduha jud ni kahaunan nga bantayan ako nga ay po kabantay nga agi day sa balas nga baga day to mao ditong wala na crispy ang ilalom so pag ikatulo ako na yun siyang gi kuhaan ng balas kay maot man pug ayo gulos pa dapat ang ilalom no gusto po na pagod ba so naka-decide kung ako na lang yun siyang kuhaan kay aron pud mapagod pud gamay mapagod o is nice on nga kay aron lami pud ba basta ra lagi po ni akong pagtimpla pero lami ra man po ang giyang timplada balag basa basta lami puri aga ba di ba nindot kay siya lang tawo no buad-buad na siya di ba ang ilalo murag napagod na siya ang ibabaw na pud wala o si paglantaw di napagod na yun nung kay siya na di ba pag slice yun mo dali ra yun kay siya basta o pag slice gani pag imura na siyang bali-balion no imagine nimo murag maglami kay pero lami gid siya kanon wala makakasulay kaon di pagluto diha makasulay ka siya o nagama pud ko laing design wala na ako video kay pag slice kay pinalingin na pud kay aron daghan pud masulod ba kay kanang dali la pagigikapoy na pud og marto ay kalimot sa pag-like, share, and subscribe sa akong YouTube channel and mga unta lami kayo. Bye bye, God bless us all.